Maayong adlaw mga kabisdak. Welcome sa The Bisdak Global. Karon atong susihon ang usa ka nasud nga puno sa kasaysayan, kultura ug gahom ang nasud sa Iran. Nahibalo ba mo nga kaniadto dili Iran ang ngalan niini kundi Persia. Unsa pa may laing tinaguan niini nga nasura? Atong diskubrihon na. Tara, uban ko. Ang lugar nga Iran atong makita sa Southwestern Asia kung diin nakapalibot ang mga silingan niining lugar nga Iraq, Turkey, Armenia, Afghanistan, Azerbaijan, Turkmenistan ug Pakistan. Ang opisyal nga ngalan niini mao ang Islamic Republic of Iran na ilhan kaniadto sa tibok kalibutan nga Persia. Ang kapital nga city mao ang Tehran. Ang pinulungan niini Persian o Farsi. Ang ilang kwarta kinatawag Iranian Rial or IRR. Ang Persia mao ang karaan nga ngalan sa nasod nga nailhan na nato karon isip Iran. Importante kini sa kasaysayan tungod kay usa kini sa labing gamhanan ug dako nga imperyo sa tibuok kalibutan kaniadto. Ang pulo nga Persia gikan sa karaang probinsya sa Pars o Fars. Ug kamo nahibalo sa tuig 1935, opisyal nga gihangyo sa gobyerno sa maong nasod sa tibuok kalibutan nga tawgon na sila og Iran nga nagpasabot og yuta sa mga Aryan imbis nga Persia. Ang lugar nga Iran or Persia batok sa akong gi-research gitukod kini ni Cyrus the Great kaniadtong 550 BCE. Grabe, dugay na gid kaayo no. So, kamo kailan naman mo ni Cyrus the Great, di ba? So diri nasabta sa ilahang topografiya. Mapasigarbuhon ang Iran sa ilang tag-as nga mga bukid sama sa Alborz ug Zagros. Apan aduna sab sila dagkong desyerto nga gihinganlan og Dasht-i-Kabir or Green Salt Desert. Ang isa, Dasht-i-Lut o Lord Desert. Ang Dasht-i-Kabir or Green Salt mao kini ang pinakadakong disyerto sa Iran. Nailhan kini sa iyang lapad nga mga salt marshes or kavir o mga lapok nga lisod sa bagian sa mga tao. Ang gidakon niini kung bana-banaon naa sa 77,600 kilometers square meter. Grabe dako adyo day kaayo. Ari nasadta sa ikaduhang pinakadakong nga disyerto mao ang Dasht-i-Lut. Ang Dasht-i-Lut mao ang pinakadakong disyerto sa Iran nga diin ang lugar nga pinakainit nga moabot sa temperatura sa yuta nga 70.7 degrees Celsius. Grabe ka init. Dili lang sad init ang atong masaksihan diri mga kabisdak. Kung kamo naanad sa mga init sa Sugbo sa Iran, kinahanglan gyud mo mag-andam og baga nga jacket. Kay didto, dili lang aircon ang bugnaw, pati ang hangin mismo makapangurog sa imong tuhod. Kay bao ba mo, kasagaran sa ilang winter days, magsugod sa pizza Desyembre 22 ug mulangtad sa Marso 20. So sa dili pa magsugod ang ilang winter days, naa sila'y dakong selebrasyon nga ginatawag nila og Yalda Nights or Shab-i Yalda nga ilang gina-celebrate matag 21 sa Disyembre. Mauni ang ilang pinakataas nga gabii sa tibok tuig. Magtapok ang mga pamilya para makaon og pakwan o pomegranate or granada samtang nagbasa og mga balak or poem ni Hafez. Dili na kay kanara ang inyong masaksihan sa lugar nga Iran, kundi
usapon ni sila sa mga sikat nga destinasyon para sa skiing Middle East sama sa Dizen ug Shem Shop. Adunay nindot nga resort tungod sa mga niebe sa kabukiran sa Alborz. Kibaw sa paghuman sa ilang winter days, inigpit sa Marso 20 o pagkaugma pizza 21. Mao ang pagsugod sa ilang Nowruz o Persian New Year. Mauni nga adlaw sa pagsugod sa spring o ting pamulak. Oy. Sa mga taga-probinsya diha, lahi ni nga timpamulak ha, dili ni lubi, kundi timpamulak o nahuman na ang adlaw sa bugnaw. Let's proceed. Ang ilang kultura o tradisyon kabilin sa lugar nga Persia, mao ang Nowruz, Persian, carpet, o chela kabab. Ako naman nasulti sa inyo kung unsa ang Nowruz. Dugang impormasyon di ay sa Nowruz. Mao kini ang selebrasyon sa ilang Persian New Year. Ug ang sunod, mao ang Persian carpet. Kung diin sikat kaayo ang ilang banig ug carpet nga hinimo sa ilang kamot ug ang ilang nindot nga arkitektura sa mga moske sa Isfahan. Ug di pud magpaulahi ang ilang pagkaon nga ginatawag nila og chelo kebab. Mauni ang ilang pambansang putahe ug paggamit sa saffron ug mga pinakamahal nga panakot sa tibuok kalibutan. By the way, dili lang sa mga pagkaon, naapon ni sila mga laaganan. Ganahan ba kamo maglakbay-lakbay sa Iran? O sa mga nindot nga laganan sa lugar nga Iran? Tara, ug ato na pud istoryahan ang ilang sikat ug famous nga laganan. Una diri sa listahan sa Iran, ang ilang laaganan nga ginatawag nila og Persepolis o ang garbo sa karaang Persya. O kini ang karaan nga kapital sa Imperyong Achaemenid or Achaemenid. Kapin 2,500 na sa katuigan. Isikat ni sila kay tungod dinhi nimo makita ang mga dagkong haligi sa mga statwa mga kinulit sa bato o reliefs sa English nga ginagpakita sa gahom sa Persya kaniadto. Usa kini sa labing importante nga UNESCO World Heritage Site. Ang ikaduha sa listahan o ang Nasir al-Mulk Mosque or ang Pink Mosque, Shiraz. Usa ka mosque sa Shiraz nga sikat kaayo sa Instagram. Isikat ni sila tungod kay inig buntag, silaw sa adlaw, muagi sa mga dekolor na bildo or stained glass. Hinungdan nga maputos ang tibuok salog ug mga Persian carpet sa color pink ug rainbow nga mga pattern. Sunod, ipon magpalupig ang ikatulo sa listahan, ang Nash-e-Jahan Square or Isfahan. Usa sa kinadak-ang square sa tibuok kalibutan. Nisikat ni siya kay tungod kay napalibutan kini og mga nindot nga moske sama sa Imam Mosque, mga palasyo ug mga karaan nga bazar. Inon gani ni sa mga karaan, Isfahan is half of the world tungod sa kanindot niini. Ikaapat sa listahan, mao ang Golestan Palace or Tehran. Usa ka magarbo sa palasyo or mao kini nga magarbo nga palasyo sa kapital nga syudad, ang Tehran. Makita nimo dinhi ang mga bongga nga disenyo, nga mirror work or mga salamin nga giputol-putol, himong dekorasyon o mga nindot nga garden nga kabilin sa mga Qajar Kings. Ang ikalima sa listahan, mao ang karaang syudad sa Yazd. Usa ka syudad sa tunga sa disyerto. Isikat kini tungod kay nailhan kini sa ilang mga badgers o wind catchers. Mga karaan nga natural aircon nga hinimo sa atop sa balay para makakuha og bugnaw nga hangin. Ang tibok syudad ginama sa mud brick o lapok
ug mura ka og naa sa salida nga Aladdin. Karon, sa ikaunom nga listahan mao ang Mount Damavand, ang pinakataas nga bulkan or bukid sa tibuok Middle East. Oops. Ay sagod, sigat po di ning bulkan. Ubuthan man ta ni. Never mind, let's proceed. Para sa mga hilig ug adventures, sikat kini sa hiking kung summer o skiing kung winter. Mao di ay. Mao ding sikat. So ari na sadta sa pinakalas sa listahan ang masaksihan sa Iran nga atong kalaaganan mao ang Lut Desert or Dasht i-Lut. Usa sa labing init nga dapit sa tibuok kalibutan. Ay, o ba? Laaganan din nga init man ni kaayo diri. So, basta laagan, wag yun ay init. Basta laag. So, let's proceed. Naa dinhi ang mga kalots, higanting mga formasyon sa balas o bato nga hinimo sa hangin. Lindot kaayo ni kuhaan og video kay mura ka og naas sa laing planeta. Murag Mars good ang iyang landscape. So mga kabisdak, dihara sa takuto ba? Dagan kita ang makatunan sa nasud sa Iran. Ikan sa kaysaysayan sa Persia hangtod sa ilang labi nga pagkaon. Tinuod gid ay nga ang Iran usa ka global treasure. Kamo, gusto ba mo moadto sa Iran? I-comment inyong hunahuna sa ubos. Ayaw kalimot sa pag-like, share, ug subscribe para sa dugang kaalam dinhi sa The Global Bisdak. Hangtod sa sunod na nga biyahe, maayong adlaw kaninyong tanan.